Hello guys, may hapon na tong tanan. So karon di ay guys, kay nakakita ba ko sa kuan guys sa video guys nga naay nagluto guys og papaya nga gisagulan yag century. Unya karon guys kay daghan man ta og papaya di ari guys sa tong silingan dito ko nanguha guys katong dito naon ay mga kapayas na Oh. May mga bunga ilang kapayas guys kay gasige jud ko gunahon ko asa mo ko ani kuan kay gusto na ko sulayan ba ang kapayas bang sa gulag century kung sa jud lami. Karon kay nakakita mo ko gasigi ko pangita og kaning tangkong guys kay nangita po ko kaning kuan kong bao kay wa na dito akong tanom. Dito ko naabot guys ito sa mong silingan tong gikuan na ko og tanglad. Kay karon guys kita man ko kapayas guys na amang gibo nga parte man pagkadaghana. Nya mo bu ra pud kayo ilang kapayas guys mo to nga nangayo ko guys. Di ara guys gitagaan ko og duha ka kapayas. Ato ning sulayan pero di po na ko nihot do ning duha kay parte maning daghana. Akong mga iro guys, mga on man po na silang utan guys. So ako ang lutoon ng usa ka buok. Ang kaning usa kay murag kalabangan man lami ni butang suka guys ug asin nga na ay sili. Di ara tong century guys. Naguan ko guys og isa ka lata nga century. Muna guys magandam-andam ko direk nila ta guys kay unsay atong maluto. Nara gyud tay maluto ug wa na gyud tay isda. Muna nga. Mag-utan sa ta karon guys. Dayon na pa man ko nabili nga isda tunga sa kilo. Ato anang prituhon pod unya guys. Pag umanunaw sa nako ng utan kay kutir ba nalutoon kay mabutad-butad para bataan ng kuanan ng kapayas. So sa dili pa ko mag-start og luto guys, ako lang sang unahon og limpyo ang ato ang bangko. Bangko na to guys, dayon manilhig kudaan guys. Kay daghan na pug kay balhibo ang among bata ning tungtong sa lamisa. Naong guys. Mama. Mulingiw guys. Mama. Nangi na po kadudong. Ako sa nilimpyuhan guys, di ari. Manarapos ako guys. Kay wala ko katrapo ka ganina guys. Kaya napumul ko katong mga kortina bagas nga. Ako ang pang kuan gahapon. Ako ang gipang nag-change man ko kortina kagahapon. So akong gipang humulan. Manarapos ako Yan akong trapuhan sa TV. Unya ako magluto sudan guys. Unya dapat kay sayo pa man pud alas 4 pa man pero naglungag na ko daan guys kay para unya ang sudan na latong lutoon. Murag dili gani siguro na ko nahutong kapayas kay murag tunga ra kay masayang pud di mahurot no. Pero mga on ako mga iro ana guys mga utan wa di man na sila kuan di man na sila mamili mukaon na sila. I-try nato. Kay kung ganahan pa sila ganahan gid sila guys ugma magluto na pud utro sa katunga. So katunga sa atong luton karon og ganahan sila ugma na pud luto ta. Dali ra na lutoon. Magluto po ko kuan nila guys inununan. So dire na punta sa uli magluto guys. Kay para di masayang ang baga. Saray na ako dito guys Dili na ko makaligo og gabi guys. Dili na ko makaligo og ngit-ngit kay ibawalan akong banana guys kasukan ko Ginoo ko. Si banana si banana na ko guys lagsaran na mga saba pero mga saba na to damax. Gibawalan na ko niya ligo og kuan guys kaning
Gabi kay para kay ato sa kagabi man siguro to. Ay isang gabi di ay. Agoy guys, ning sakit ang akong likod guys nga maglugos ko ginhawa guys nga imbes gahilom-hilom ra ko guys wala ko nagpahibalo niya guys kay balo ko masuko yun na kay kanila laging gahitag ulo nga maligo ta gabi permente ligo buntag okay ug siya pa okay naman ang maligo kag buntag unsa po nang pati gabi maligo kag gabi or manghimasa ano guys suko siya yaw-yaw siya taman guys yaw-yaw siya taman mo siya labaw pasamahan nya kay kaning gahitag ulo guys suko tag yaw-yawan ta ang ending ako ra gihapon nag antos akong gibati nayaw-yawan oy muna nga nagsige siya og panawag ina ko ay sa panawag kay nagkuan mag-vlog ko kay pa ko ka-vlog squat kay ganina mo to nga wala na nawag kay mutingog mangud diri guys ug manawag siya na nag-vlog pa ta ako asa ning kuanon ang mga bangko guys kay wala na ko ni natrapon kay ganinang bangko kay pag human ako og kuan mo gusim mangguna man ta ko sa gawas guys unya kay ganina nindot kay panahon ba kaning dili init unya kay giuna lagi na ko ang kuan guys oy kaning ang kortina guys kay namang guy agas ganina mao to gidali-dali na ko ang kortina og humol unya pag human ako humol imis kay dali-dali ko kay para makakuan ko sa gawas ning init mo pud hinuon mao to nga awa na gid na trabaho na init man po din noon guys so na kuan ang ako ang kuan sa gawas mas mangguna ako karon manguto ko sa mga kuan mga unsa ni mamutol ko sa mga galamungay ba na guys biyuhan din bangko taga-adlaw guys kay ang mga iri na kung iro diri man gud manguan diri mang lingkod dili na kay siya abog kay ako man puning gikuan ganina gitrapuhan so dili na kay siya abog diri ta pikas yun naman silhigan kay ganina guys kuan ako ani nagtrapon ako sa salog kag ganinang buntag kay akong mga iro kayo kay nagpabuyag akong mga iring butong sa di ko nakatrapo niya karon silhigan nato kay nanulod silang dagol diri si dagol ra di sulod di ay wala day si Inday Narita. Ari na punta guys. Na. Natag trapo guys. So karon manilhig na ta. Kani sa day akong trapuhan. Kani. Rosel! Ang akong Inday Rosel. Unsa man, ngit-ngit naman day kaayon. Las 4 pa pero ngit-ngit na.
Nga naman na akong Inday Rochelle. Hmm? Unsa may gipangitaan na sa akong Inday Rochelle? Kisna me. Arti kay ni si arti kay ba? Ha? Ambot na lang yung bataan eh. Sayang kini ilang pagkaon ba wala gihurot. Pero gihatag na ko ning boss, impas ba ning pagkauna ni. Wala pa man di man ni mapanos good guy. Ako man guning giinit ilang sudaan-daan niya ang kanon pod init pod bagong niluto. Muna bisan og buntag pa ni ilang pamaho pa ni nga pagkaon. Dili ra ni makuan. Mabaho kay inito na ko daan ilang sudaan. Aya na ko ipakuan sila si Inday na nuktok. Ihatag na ko ni Inday. Mukaon si Inday ani. Dahil na mukaon ka day na nabilin nga bahaw ni igsoon mo miyaw-miyaw day. Ali day. Ali. Wala ihi day day. Ago na napoy ihi dito. Ikaw boss sige pangihi ikaw boss sige pangihi. Dali day kanan sobra diri o dali. Kasabot na ako mga dogi, guys. Mga bright na ako mga dogi. O nara, bindi si dogi gamay ha. Bindi si dagol gamay. Ang tanan na kasayang. Ang akong Rosel. Hoy! Hoy! Naunsa mag-iyabo na ang tambal. Dari ka oh, dari ka. Dari ka. Ayaw tungtong dito sa salasit. Kaya akuan na tong gikuan dito. Akuan na tong Rapuan na nako ang salasit. Dodong amay, di ara ka dong ay magsige kag pangihi dong. Sag-alang ka mangihi, himo ni mo ning hianan ang sod. Di ka makaan ato day? Hi. Ayun nagtungtong diri Rosel kay kuno ning gitrapuhan magkabalhibo. Paguman ani guys, ito na din ta sa utang, focus sa utang. Rosel! Di manghilabot anang kuan di component ha. Agoy, natripingan na po nimo ng wire sa component ha. Diri na po sa Rapuhan na to ang kuan guys, ang ihi sa gawas. Kay ngi na po sila dito. So guys, manilig sa ako guys. Kay humana man ta sa bangko. Nakatrapo na po ko sa tires. Wala na ako na videoan ang tires guys. Kay ang kiat kay nga si bots guys to adito. Di gihapon ko makakuan to kuan kay hyper na po siya guys. Dirira na ko ni butang kamera kay manilig ko dito sa kwarto ko una silihig.
Guys. Dorita, guys. Hi, everyone. Yan na ako dakang kuoto ng din ako nakuoto ng sa dako nga kuan guys. Bangko kay ako na nang gikuan kaganina. Ang kari na lang mga diri oh. Ani. Hi, Rochelle. Ang akong Rochelle gigutom na din na siya. Tuigo po mahuman kog kuan sa utang maluto ng kanon. Kanon ako gulang si Rochelle. Nakanan na po na ako siya rice guys kay nasumhan na siya sa ihang kuan guys. Ikalitan ako siya cat food. Di kay mukaon pero mutungtong lamisa guys mangitag kuan. Kay mo purigit ning lubot ani naman tay tambal diha. Muna magbula ang baba. Kay tambal sa kalibanga. Jose. Samanday. Unsa day? Anak ka guys, Dorita guys. Hi everyone. Oy. Ang baso nakatabel. Saman ano naman po ka? Paso-paso naman po ka. Dali raman ang balay magsilhi guys. Gamay raman niya ang balay. Tubig drum sarbayan. Tik na ang rice. Dali ra maluto. Basta rice cooker. Hindi problema sa rice cooker guys. Nata magtak-ang sa gasol. Arta. Ning.
Manatag panelhe, guys. Wow! Ano to kung nalimutan eh? Manatak guys og panili so dirita po sa to ang kapayas. Ara guys atong kapayas guys, gwapa kay guys. Fresh na fresh. Tuan na ning sugdan og gutad atong kapayas. Amir ba ni kay itong kapayas guys eh? Dami butangag suka ning kalabangan nga kapas ning taglabang-an ni no kay magkuan tag para ano di baka ni mahulog ako cellphone dire, di baka ni maimpas ana guys na kay klaro kayong agtang. Atong nilungag naluto na na. Na may lag hinog ni. Lalami kay siya crunchy. Padulong nang dayon ta siya sa hinog guys. Oh. Pero sige lang lami man gihapon ni crunchy man ni. Kuha tag silupin kay butang na to siya. Mga una niya kung mga dugi ani guys kay century to na ibutang. O inagi kay naka crunchy gid siya guys nga kapayas guys. As in. Mailan man nimo iyag kuan iyag tunga sa kapayas lamion gid siya. Lamion siya nga kapayas. Nanay. Hello everyone. Continue ta sa to ang kapayas. Gamayon lang nato guys kay o ganahan akong mga dogi ani mangaon ugma pwede pa ta makalutog utro. Pero tanan ako ganahan sila kay century man ang sagol. Gimbutangan dayon og inununa nila sudan daghan asyaro di matilok ang kuan. Di matilok ang ilang luto. Guys. Lami ni siya guys kanang i-partner pud sa piniritong isda. Na ako nabilin dira isda to nga sa kilo so magluto ta atong dagko man to guys. Magluto ra ko tog duha ka buok pretohon. Atong kuan kay gahi-gahi pa man idi mulag tubig. Guys. Lami siya nga kapayas ay crunchy kay siya.
dito ta naman. Nipuso na tog anam-anam ang mga liso guys kay ang mga panit para dili maghuot sa tong banggira. Alright guys. Anak guys. Taron din nato ni ron guys, so okay kayo. Na crunchy di kay siya ay. Naman daw bi. Mix lang, tawag suka. Crunchy kay siya. Hindi rin ako ibutan ko kay gagmay mo na suha. Ano ikuan o butangan akong suka. Lami siya butangan suka guys kay crunchy siya. Magsige magugugtan og kanang mga reels guys kana akong tan-aon pero mi kana bitaw mga luto kana mga cake ana mga utad unsa nga kuan mo nakita na ko ni siya sa reels mo to nga ingko la sulayan ka nako no na kita ko kapayas di na luto jud anak ko guys kay taga-adlaw bit taga-kaon guys so taga-adlaw kita maghuna-huna og unsa tong sudanon alam magsige ra ta og kaning isda, magsigira tag manok, magsigira tag magbaboy, panalagsa, kay mahal 20 kilo sa baboy. Lami unta ni siya guys, o kanang karning baboy, isagol. Wala man tayo karning baboy guys. Yeah, motong century tuna, kay ako nakita po dito sa reels guys, sa video. Century tuna man ang gigamit guys. Susulayan na to. Atong sulayan. Kay ingon nila guys kung magsigidog manok guys, manok makakaspa daw. Makakaspa. Kung sa lalaki daw makabayot, unsa naman taw na eh. Alangan guys, na may kuan diri guys, bagong abroy diri nga crispy king guys, patirang dali ah. Kung gusto mo ka crispy king naara gyud dayon, makapalit ra gyud dayon kay naara man. Daan na rao sa highway ra namo. Ya gawas ti mo mauna. Speaking na guys. Guys. Ibutan ako dire na ako ibutang liso eh kay ginagmay ra man ni siya nga liso di ay. Kung gipangkuan dira oh. Muli na to si banana niya dapit kay alas 5 naman hapit, alas 5 naman siguro. Nadugay lagi siya ay. Ano ka to? Basta na iyang amo guys, madugay na siya kay napamana sila hapiton, matupag merkado pa, aka nang dili man namsud yang busa merkado na bang. Iya man gud sa mo ibabaw sa mo guys na iko andi ana kaning merkado ba pwede ra di man pay og isda niya. Nindot man gud dito sa kuan guys, okay presko kanang sa Peaceport bitaw ka mo palit guys kay presko kay yung isda. Nya mas makabarato pa ka sa Peaceport. Kaysa kanang mga merkado na naman na sila itubo niya. Sa gula nila dili presko guys, ang ibabaw presko, ang ilalom dili. Munang wagi lamit sa merkado mo ano eh. May lang makatunong kag tindira nga dili kana bitaw mga maruon. Kung makapalit kag isda nga lami kaayo talagsaon ra ko kay ng tindira ingon ana. Tagas-agaran sa mga tindira kay mga kuan ay sa gula nilang mga buan kanang
Dili na presko. Nauna. Naglay ko guys para utangan ako suka kay kagubgob siya. Pero dili ka kaon si banana ani kay dili man siya kadulot. Iring! Akong piring tungtong to sa rip ibabaw to raw. Pare ko sa heater. Na di igo-igo jud pud guys nga. Naluto ato ang kanon. Di na man taod pa aning kapayas. Na. So guys, so diri lang sa tataman guys. Unya mo continue ko og vlog. Ako sa aning ko ano nang ako sa aning paghipuson guys. Ako sa aning ko anong diri kay para malimpyo atong banggira kay sige na mo pug vlog anis kong banggira. So diri ra tataman guys. Salamat sa inyong pag-subscribe, sa inyong pag follow, pag-like, share sa ko ang Facebook page, Facebook account, sa kong TikTok o So bye everyone sa kong mga supporters diha amping tantanan. I love you all. God bless. Bye.